Hello everyone! Hello mga kabiyahing Team Swam! Karong adlaw na ata mismo dinhi sa Sitio Baliti no tungod kay ato ang witnessan ang maong pagbuldos karong adlaw dinhi sa Sitio Baliti. So kung nakita nato aduna nay mga nabuldos na naa sa mga 120 meters na ang nasugdan mismo dinhi sa Sitio Baliti no. So nakita nato na, adunay na atong nang interview nga mga lumulupyo dinhi mismo sa Sitio Baliti nga nagpasalamat sila sa maong pagbuldos sa farm to market road dinhi mismo sa Sitio Baliti tungod kay ang ilahang mga produkto dili na kini mga reject gikan dito sa farm sa ilahang farm. And then karon nagpasalamat sila sa barangay council ug ilabi na sa ato ang punong barangay nga ang mga panaad sa unang panahon during election karon gipangtuman gyud niya tanan nga mga iyang gipangsaraan sa mga sitio nga nagkalisod-lisod og kining agianan, nagkalisod-lisod og kalsada ug ang uban ang ilahang mga produkto mga reject na paingon og highway tungod kay wala kini farm to market road. So nagpasalamat sila karon sa paglingkod sa ato ang punong barangay Janet Inday Swam tungod kay ang mga panaad ni ini sa una nga himuag farm to market road karon natuman gyud og ilabi na dinhi mismo sa Sitio Baliti tungod kay dugay-dugay na pud kini nilang pag-antos ang sa ilahang farm to market road karon nabutangan na gyud kini og dako kay ilang pagpasalamat sa pagdumala sa ato ang punong barangay Janet Inday Swam dinhi mismo sa barangay Marilog proper. So ang among mga pag-ampo pod nila nga padayon lang ang pag-uswag ug padayon lang pod ang mga blessings nga gikan sa city council, sa city government ug ilabi na sa barangay Marilog proper nga i-prior ang kining mga nagkalisod-lisod nga mga farm to market road sa nagkalain-lain nga mga sitio dinhi sa barangay Marilog proper. Og daghan kayong salamat og aduna kitay na interview ganiha nga mga pipila lamang na atong na interview nga una ni ini nga ilahang pagpasalamat ang ilang farm to market road nga nasugdan na gyud og buldos og dili na maglisod ang ilahang mga produkto nga mogawas dinhi sa highway. So ang atong mga pag-ampo padayon lang sa pag-ampo, pag-uswag sa barangay Marilog proper og daghan pang mga blessings nga moabot karong year 2026. So please para updated mo sa ato ang mga proyekto sa Team Swam, please like and share and follow sa biyahing Team Swam Barug Marilog. Ayan. Thank you so much. God bless you everyone.